Good afternoon everyone. So, mayong hapon mga kaigsuunan ko diha ni Kristo no. So na ako'y gamay nga pahimangit lang no. May tungod sa pang mga binuhatan nga dili maayo. So kani bitaw ang ako ang nahatag nga teksto. Kaning bisag kinsa nga tawo, bisag kinsa na kabalo nga kani bitaw kabalo na nga nay nahitabo nga ninog diha sa kanang dito sa Cebu no, ay kaduha sunog diha sa Davao. Kay matud pa nga ano bitaw may tungod sa mga sa taong mga makasasala no? Ipahimangnuan ang taong makasasala aron sila mga balik nato sa Ginoo sa bakan sa Ginoo no. So na ako'y kadugong may tungod ang linog kanino matungod ng linog. So kani bitaw nung bitaw din iya sa kanang gipadayag kapitulo 16 bersikulo 16 hangtod sa 18. So ato basahon mga kaigsuonan no. Unya gitigom sa mga espiritu ang hari dito sa usa ka dapit nga giganlag Armageddon sa Hebrewhanon pinulungan no. Bersikulo 17. O giyabo sa ikapitawang anghel ang iyang panaksan ngadto sa kahanginan ug usa ka dakong tingog gikan sa trono sulod sa templo ang miingon natapos na gayud. So pasabot diha tapos na gayud no. Nagpangidlat og may kabanha midalugdog og bilinog ug kusog kaayo nga wala pay sama niini. So kagibuhat ang tawo dinhi sa kalibutan kadto maoy kinangiligang linog sa tanan. So ang Biblia kanunay nagapahinumdom kanato pagbuhat og maayo, pagigugma sa atong sigataw, kani bitaw pagsunod sa mga gipabuhat sa Ginoo, ang inatusundon kani bitaw ang babitaw ang napulo ka sugo matod pa sa Exodo 20 kay Exodo kapitulo 20 no, nagapahinumdom kanunay ang Ginoo kanato tungod kay hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Basahan nato ang Exodus napulo ka sugo sa Exodus 20 no. Ang konteksto ani mga igsuon sa Exodo 20 kapitulo 20 bersikulo 1. Ang konteksto ani ang napulo ka sugo. Matud pa sa bersikulo 3 ingon pa din mga igsuon ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. So ginabawal jud ang pagsimba kani bito mga Diyos ano. Ang kaduha ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilawom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos pagsimba niini kay ako ang Ginoo inyong Diyos o gabubuhan ako. Silutan padtong nagsalikoy kanako lakip ang ilang mga kaliwatan hangtod sa ikatulo ug ikupat nga kaliwatan. Ito na din yung mga igsoon tod sa kanibitaw bersikulo 12 ang kabitaw din nga tahura ang inyong amahan o ginahan aron mataas ang inyong kinabuhi diya sa yuta nga ginlad ninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Sa panahon karon wala nay bitaw wala nay tagatahod sa Ginoo, nagatahod sa amahan no. Unsaon man nimo ingon nga siya nagatuman sa balaod sa Ginoo, sugo sa Ginoo apan wala na higugma sing amahan Dios nis lang ugawang na imong ginapanulti no. Yung kabitaw ang bersikulo 13 ayaw kung pagpatay ginabawal sa kaning panahon ginabawal ang pagpatay pero sa pagkakaroon huwag na kay kwarta isugo kung wala kay kwarta o niya naikwarta yung kalaban matikdayon no. Dito bitaw ang bersikulo 14 sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 14 ayaw kung panapaw sa daghan mga igsuon kaning bitaw
nakamatikod na ta nga bawal manapaw, no? Bisan ang mga kanibitaw, mga bisan pabitaw ang mga kaning mga dalaga, kaning wala pa namin yun, no? Kaning mga ulitaw pamasinggil. So bawal ta nga makikilawas sa wala pagani taganing bitaw yung bitawan ning wala pa'y kasal, no? Wala pa na legal, no? Kana maoy sala na, no? Ginahatag ang iyang kaugalingon ngadto sa usa ka lalaki nga wala pa ganin niyadamha ug maiyaha o dili, no? Kana mga igsuon kaduha ang mga minyo bawal jud na sa mga minyo nga manapaw ang mga minyo bisan ang mga kaning bitaw minyo na ka pan wala pa kay kasal nakapanapaw ka na, no? Ato ang kaning bitaw bersikulo 15. Ayaw ka mo pangawat gaingon sa kaniadto, ayaw ko pangawat apan pagkakaron kinakamatikod ta bawal ang pagpangawat mangawat dahi ka. So naitaw nga dili jud mapunggan mangawat jud siya kay ngano naib ganiya na example ay nakita niya nga masinina nga dako na nga nindot kaayo ang una niya nga kawato na niya, no? Tungod kay kikaib kaniya, no? Pero huwag na kay konsensyo na kay pagkamahadlokon sa Dios, dili nimo mabuhat na nga mga paagi. Ang tabitaw ang versikulo 6, ayaw kong pagbutang-butang sa inyong isig katao. Example, kanang chismis bitaw, no? Example, kanang tao usa na ka Kristohanon, ginadaot nimo gibutang-butangan nimo, no? Ginabawal na sa Ginoo. Example, way sala gihimbuhin mo nimo sala bis kay maayo siya sa daghang tao tungod nimo nga gidaot-daot nimo siya, na sira na nawala ang tiwala o pagsalig sa mga tao kaniya tungod kanimo. Padayon ta sa bersikulo 17, ayaw kong kaibog sa balay sa laing tao, sa iyang asawa o sa iyang mga kapulipon o sa iyang mga baka o sa iyang mga asno o sa iyang o bisan unsa nga iyaha. Bisan nagbalay sa bulawan dili ta angay nga mahibog kay ngano ginabawal jud na sa Ginoo. So kanalang unta kung ma-share na kanibitaw unta masabtan nato magmatunta nga kanunay niabot ang mga tahidya, linog, bagyo, unsa pa diha, no? So kana itong hunaon na hapit na ang katapusan sa kalibutan, no? So kana lang unta na yung masabtan. So God bless us all. Bye bye and thank you so much. And dalay ko ng Diyos mga igisuon ko ni Kristo.